Col, unsay atong Bible verse karon nga adlaw? Paniltihon 22:6. Tudloy ang bata kung unsaon niya pag kinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Brad, unsay atong Bible verse karon nga adlaw? Exodo 14:14. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makikaway alang kanimo. Brad, unsa may atong pulong sa Ginoo karon nga adlaw? Salmo 118 verse 6. Kung ang Ginoo lapid ka nako, dili ako ngayan nga mahadlok sa may mahimo sa mga tao, batok ka nako. Brad, unsay atong Bible verse karon nga adlaw? Isaias 43:18. Hapan ang Dios miingon, ayaw na hinumdumi ang ngangagi ug ayaw pagbilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Brad, unsay may atong Bible verse karon nga adlaw? Taga Corinto 13 versikulo 13. Busa ang tulo magpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang ita.